Guys, welcome na sab sa atong mga istorya nga daghan kang makatunan. Niini nga adlaw atong isgutan ang istorya sa usa ka tawo nga gihapak og bato apan nagpasalamat hinuon sa gahampak para usisa nato guys kung usa hinungdan nganong kapasalamat siya. Inani ang senaryo sa maong istorya. Usa ka adlaw kining maong tawo galakaw siya sa kalsada. Ewa sa kabalo nga katong daplin sa kalsada aduna day mga nangaputol nga mga kable o wire sa kuryente. Adunay nagaayo sa kuryente nagasaka sa mga poste. Nakakita sa mga tawo nga gapadulong sa live nga wire nga naputol. So tungod sa kadaghang sakyanan ug daghang saon sa palibot, dili madungog kung iyahang tawgon ang maong tawo nga adunay putol nga live nga kuryente. So yang gihimo guys, duna man say bato nga nasulod sa iyang bulsa. Gihampak niya og bato ang maong tawo nga naglakaw padulong yun sa live nga naputol nga kuryente nga nagbitay. So naigo ang tawo sa dughan. So imbis nga masuko ang tawo tungod kay naigo siya sa maong bato, paghangad niya duol na day siya sa kuryente nga live. So og wa siya hampaka og bato, adunay posibilidad nga makurintihan siya kay high voltage ang naputol nga wire. So paghangad niya nga naatungod niya ang kuryente, hapit gyud niya madumugi. So nakapasalamat siya sa gahampak niya. Nakayon sa salamat kayo kay imo kong gihampak ug wa pa ko nimo hampak kag bato. Murag mamatay pug ko tungod nianing maong kuryente. Guys, dinilang takutob sa mao nga istorya. Kini maong istorya, aduna kinay daghan nga mga makatunan ining maong istorya. Kalabanan sa mga tawo karong panahon na mangisog kung koreksyonan, ilabi na gyud kung pulong sa Ginoo ang ilang madungog nga gikoreksyonan sila sa pulong sa Ginoo. Pero guys, nining maong istorya, ang maong tawo nga gihampak og bato, nakalikay siya sa kamatayon. Iyon usab niya na sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo nga muigo sa atong kinabuhi sama kini og bato. So dapat pasalamaton ta sa Ginoo nga giigo kita sa pulong sa Ginoo. Dili man tanan nga Kristohanon, dili tanang tawo pareha og reaksyon kung maigo ta sa pulong sa Ginoo. Pero ang pinakaimportante nga ipasabot sa Ginoo sa diyang giigo kita sa pulong niya, mao nga magpasalamat kita kay kana katuyuan kana aron makalikay kita. Kung wala taig adunay posibilidad nga magpatuyang rata. Patuyang ratag lakaw, ulakang, nga wa ta kabalo nga sa unahan aduna di ay mga delikado ug makuyaw nga kahimtang ato ang matagamtaman. Pero pinaagi sa paghapak og bato sa usa ka nagsaka sa kuryente, nakalikay ang maong tawo. Paghagan niya, nakapasalamat siya. Dapat kung maigo tas pulong sa Ginoo, kabalutang muhangad sa Ginoo o magpasalamat kita. Pasalamatan nato ang Ginoo nga adunay mga tawo nga gigamit niya nga ig-on kita sa pulong sa Ginoo nga sama sa bato. Guys, importante nga makatuna nato ang paghangad ug pagpasalamat sa Ginoo sa panahon nga maigo kita sa pulong sa Ginoo. Pasalamati ang tawo nga gigamit sa Ginoo nga giigo ka kay kana nagpasabot na nga aron ka makalikay. Kung dili ka kabalong muhangad ug salamat sa Ginoo, ang dali nimong mabuhat og reaksyon mao ang pagbasol, mao ang pagtalikod, mao ang pagpangluod, ilabi na gyud mao ang pagkasuko sa mga tawo nga gabadlong kanimo. Guys, pabor kayo ka kung aduna kay dunay tawo nga gigamit nimo nga mubadlong nimo mopabalo sa imong sayop. Kay kita dili ta makakita sa kaugalingon tang sayop. Adunay gigamit ang Ginoo aron makakita ta sa kaugalingon natong sipyat. So, unsa may atong buhaton? Pasalamatan nato ang Ginoo. Okay? Matud pa nga ang tawo nga mamati sa pulong sa Ginoo mahisama siya sa usa ka tawo o mamati nga mugtuman sa pulong sa Ginoo sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa bato. Mo kini makapalig-on kanato. Dili kita mapukan sa mga problema, mga pagsulay kung nakapundar ta sa pulong sa Ginoo. Sakit man ang pulong sa Ginoo, matud pa sa Hebrewanon 4:12, ang pulong sa Ginoo hait pa sa espadang duhay sulab.
og moabot kini sa aling tuyukan sa atuang kalag ug espiritu sa kinauyukan sa sulod sa itong kasing-kasing mutidlom kini. Inaani kasakit ang pulong sa Ginoo. Pero ang nakanindot sa pulong sa Ginoo kung atong madawat pasalamatan kung giigo kita sa atong mga sipyat tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang maghatag kanato og babala nga makalikay ta sa tanan nga litag sa demonyo. Ang pulong sa Ginoo sama sa usa ka kumpas nga diin mao'y magtultol kanato kung asa kita dapit muagi ug asa pud ta dapit dili pwede nga muagi. Okay? So praise God, salamat sa istorya karon. Hopefully nga nakatag kitag dagkong mga pagtulunan, dagkong makag-unan sa atong mga istorya. Guys, daghan na kay itong mga istorya sa atong mga video upload. So kung doon na kay time, paki-scroll up lang. And be sure guys, kung bago pa ka, paki-subscribe sa atong channel aron nga ma-notify ka sa daghan pa natong mga istorya nga adunay daghang mga makatunan sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa atoang pagkakristohanon. God bless guys, glory to God. Kita-kita ta sa sunod na pud nga mga istorya.